Nagpirma og manifesto ang lain-laing ahensya sa gobyerno, residente ug lokal nga gobyerno sa Kidapawan City aron maproteksyonan ang Nuangan River. Kini gihimo ato sa paglusad sa Save Nuangan River movement nga nagkasinabot nga hiniusan lang sulbaron ang mga naglimin nga problema sa sapa. Kailang nakita nga daghan kini og basura ug uban pang hulga sa kinaiyahan. Ang launching sa movement gihimo kaganinang buntag Nobyembre 20 sa Nursery Site Phase 2 sa syudad uban sa pag-epila ni Kidapawan City Mayor Pao Evangelista nga nanghuna sa pagtinabangay aron mabalik kanhi hulagway sa sapa. Aminado si Mayor Evangelista na dili makaya sa gobyerno kung sila lang milihok sa paghatag og proteksyon apan nanginahanglan kini og pagtinabangay hilabi na sa katawhan nga nagpuyo duol sa Nuangan River. Ato sa launching dungan sab nga nagtanom og similya sa kahoy ang mga residente sa lain-laing sektor. Walay lipod-lipod nga gisulti ni Mayor Evangelista na dili sila magduha-duha sa pagsilot sa mga masakpan nga responsable sa pagdaot sa sapa sama sa quarry ug pagpataka og labay sa basura nga usa sa mga hulga sa kalit nga pagbaha. Ang pagpanguna sa mayor sa restoration sa Nuangan River sinugdanan pa lamang sa paglihok sa paghatag og proteksyon sa kinaiyahan. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.